Iskut na rin itangkig dire. Ki! Mga agawn! Wala to yabotong kuha! Ala, grabe. Ala! Saan naman ikuha ay? Grabe naman. Iyara. Pag ini sunod. Ah! Hina isudana! Kahapon itong sili. Kasi. Grabe, inita po rin. Mga agawn! Sugod na tagagas! Gagasta. Magagas na restoran! Makakuha ang tilapia ba? O patat! Kaya usama na yung mananapa. Ha? Ogdok. Ogdok. Sabi na ogdok ko. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music, sweet music. Nanikop. Hala. Dara. Tilapia. Hala, sikop. Sikop la. Tara. Sikop. Sikop. La, sikop. Serosan. Tama. Doa mo. Ah, terus. Aduh, kedapin ko. Terus. Kung tilapia. Kamay bito. Ato sa tudo. Dadadadadadad. Tako bebek. Daro. Suruh ko. Dengko kayo. Okay. Pagkira si Bulodong. Ano na niwil ginisili ko. Wala. Sabi ako na kung ka. Laon sa naman na naon mo gawin. Tagaw, yabi ulo. Lutaw na mga buko-buko agaw na. Nah, milutaw ng buko-buko. Oh, tampugo mo din na. Tara. Ala! Ala! Mura ginaong ni Kinoy! Ala! Okay. Awa, look sa itlog. Ala! Allah. Ala! Allah yun. Ala! Layat-layat daw! Ala! Pare ba? Bale! Bale! Iskut na rin itangkig dire. Ki! Ano mo sina? Nanigop ka sara? Kinsya na! Onggoy na! Bausan karon. Kisa na! Kinsa na. Kinsya na! Ding, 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 ding! Kinsya na! Ding, ding, ding! That's green. Kita na. Daw siya naman ang sa mong amigo. Mura na pang Doon na kasi man ako na tuna-tuna. Ato sa patunao pragsa. Mga agawn! Wala to yabotong kuha! Ala, grabe. Ala! Saan naman ikuha ay?
Grabe. Nangatagak ko king uban. Ano itong kuhay? Grabe naong nga ay. Kinsya na. Wa boy ka mo intil panguhap. Lumog. Mga agaw di asa mo kay maglimpyo sa me. Aw, di man hapakon no. Di, bigay Kailan mo hapakon? Ayaw. Mga gaon, kani kay nag-ilis mig trabaho. Ako na po yung lubog, pusa po ni siya ron. Unang akop. Takalaga ko. Puno na ko. Lubog na. Lain ang. Murag ang yang naon gilubok ko. Ibig sa sili kilubok. Ay na para kilubok. Grabe naman. Iya ra. Pag ini sunod. Mga agaw, magkuklisaw na ta. Atong ilunod ang unang atong kuhang isda. Grabe lagako po. Grabe. Basta dagan. Tuyang laghakop. Ha? Basta dagan, patuyang ang taghakop. Coco Martin ang utana. Oh. Grabe pra. Kuano? Hinay sudana. Sunod lamas. Aos, Bombay. Ang. Pagpapin ang pagsili. Sunod. Magic sarap. Sunod. Dinisa mix. Dali, liya kay gusla na kayo. Sunod. Oyster juice. Para madali. Sunod. Asin. Di nam na kumarte. Bungis-ngis naman na. Bungis-ngis. Awan ko na. Awan Natunog ng gunas pantat. Sunod to ba? Dali po. Ang hadlok ng pandol nga napudpud naman. Napudpud naman na imong naon. Grabe gini pura. Kukumarta na vitamins. Wala po na. Kata akong gipapula ni Pagkuan kay Pergamayra. Imo pagapong gidagan. Ilis ko no may og posisyon. Siya iloto, ako ilubok. Usa man eh. Ang kinisili mo gilubok o imong naon. Murag murag kana may nalata. Magkilit. Atayan. Agaw na ato nang itaka kay Guslana. Kukumarta, tilawi. Sakto. Sakto ra gyud. Wagod, sampi na. Mga gaon, eating na. Wow. Marami pakapalarong. Uwang mo? Hindi ka kuha mo. Ako na. Pa? Laba! Among konsumo mga gano, ginaling sa kahoy. Grabe, inita po na. Nanong dagwatag din mo mga sunugan. Nagtulog, kamnat na to. Kahapon itong sili. Papas eh. Dara. Papas. Agaon, lidig na. Wow!